Hingpit na ang gidistract o gidispose kadtong mga nakonfiskar nga mga expired nga mga processed meat sa Mandaue City. Minilyon ang kantidad sa maong nga mga karne nga gumikan sa pandemya na abdan sa yang expiry date. Ang report ni Nico Cirino. Sa usa ka facility sa Binaliw, Cebu City, gidala ang moabot 8 toneladas nga expired processed meat aron hingpit na nga madispose ang mga karne. Gumikan sa kadaghan, gianam-anam kini pagbutang sa conveyor belt aron maproseso sa thermal reduction unit. Gisaksihan ang destruction sa taga National Meat Inspection Service kun NMIS ug Food and Drug Administration kun FDA. Tanan mga waste, didirect na mo sa mong machine. So dito, amo siya i-burn as then ang finished product niya magdala siyang ashes. Ang maong mga meat products na pugnan sa Mandaue ug Cebu City Veterinary Offices ug sa National Meat Inspection Service. Nasayran nga ang nanag-iya niini may kontrata nga ipa-destruct na kini apan na-question sa mga otoridad nganong sa kauluhan pa kini himuon ug dili dinhi sa Sugbo. The national agencies will make a study pa and kanang i-review pa nila ang ano atong process no to prevent kanang things from happening na dili bitaw takabaw na magamit to something else na harmful na noon siya sa mga tao. So, muna, we need to improve regulations pa jud. Pinaagi niining rendering o destruction sa expired nga karne, buot masiguro ang mga otoridad nga di na gyud kini ma-recycle o mabaligya pagbalik sa merkado alang sa kaluwasan sa mga konsumidor. Nasayran nga ang mga karning manok nga naproseso og marinated na iya sa usa ka dakong kan-anan. Dihang naabtan sa expiry date, gipa-dispose na nila kini pinaagi sa gikontrata nga kompanya alang sa rendering. Tinguha unta nga maproseso kini aron mamahimong animal feeds apan di na mapuslan kay maabo naman pagkahuman sa thermal machine. Bana-bana sa NMIS, mubalor og 2.4 million pesos ang 8 toneladas nga karne kung wala kini ma-expire. Matud pa, epekto kini sa COVID-19 pandemic kay nihinay ang negosyo sa mga dagkong kan-anan. This is supposedly a buffer stock intended for normal situations, pero tungod siguro aning atong gina-experience nga pandemya, natanggong wala man nila magamit tanan kay nag-close down man almost tanang mga outlets. So, natanggong naabtan og expiry date. Uban ni June Solon, Nico Cirino, Balitang Bisdak.